bisan pa umaing kanto. Ang uban kanila mga ayo, ang uban usab maminteryo. Dunay babaeng masakiton, gitambalan niyag umasyon. Ang albulang yung mapahiyumon, mihabuhap sa sakit sa puso. Ang babay sa ay alis ko, nanagang gayong panapo. Kay kung mo hikap ang buka nga albularyo, bakit mahikapan ang dili mao? La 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 la. Sa iya ka albularyo buka, la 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 la. Utambal nga magtiyong ang mata, yay bayot kalisod paglihok, nagreklamo ubag sa ilok. Sa albularyo iyang ipakumot, ang kulong butong ipot. Dako ang iyang pasalamat, kanihiyos wa na magngot-ngot. Apag paglingkot siyang nahipul, laing hubag nitubo sa iyang lubot. La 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 la. Sa siyang kaalbularyo buta, la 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 la. Musambal nga magtilong ang mata. May lalaki grabe ang diferensya, nakatulong kunog kutsara. Nagsiga na lang ang mata, panagsanan lang mo ginhawa. Itambagan sila sa albularyo, ipauli dayon sa ilaha. Inikabot kayong puno pahigda,